Samtang gipaabot na to sa Attorney Roy Boynafe, ang Regional Director sa Department of Labor and Employment, kabahin ni sa daghang topic, pero unahon na to ang kadtong giingong Regional Wage Board. Kabahin ni sa wage increase petition sa nagkalain-laing hutong sa mga mamumuo. O niya, giingon nila nga ilang gi-acknowledge nga dunay supervening event, mo hinungdan nga angayan gyud bisag wa pay usa ka tuig, hisgutan na nato ang laing wage increase tungod sa grabe kataas sa inflation rate dinis Visayas, particularmente Cebu ang kinatasan. Problema kay ang mga negosyante ani mo kasi na sa kay bumahalasan ang mamaor man ang istorya ha oy. Murag mamaor gyud why kalainan kon mumahal ang sweldo, mayon pang mga negosyante nga ang agni sa mo ginansya, di sila, kami na po, amo sang taas-taasan o gamay ang presyo sa tungog. Ito yung pahabot si Attorney Roy Boynafe, ito yung pangutan, unto taon lang. Anyway, di apa ko'y laing isgutan, mubo lang ni kaya inigabot ni Director Boynafe, ato rin iputlon lang. Kinibang, kang karon Vice Mayor naman siya Noel Dutilios dito sa Bourbon, tulo ka term na siya as mayor sa to pa siyam katuig. Unsa pagkaunsa agin ni Monyor nga imo manggi unay imo pa yung asawa nga doktora mo oy municipal health officer, retire na atong 2021, tugtan sa Civil Service Commission nga ma-extend og kaduha kay gayon tag 6 months, meaning unom ka buwan sa tupadwa usa ka tuig. Imo naman sang gikontratahan bisag way Municipal Council Authority. Ang lakton pagka-istorya ni mo Vice Mayor, hinangol gining imo. Sa lakton pagka-istorya hangol ra gyud kay ka. Ano ba pong imo magyugi sa stilan? Di gyud rason nga, mayon nga. Wa mo gustong doktor nga gustong mo trabaho di sa among lungsod. Dili ay di ba i-post na ninyo sa PhilJips? Kana mga services, goods and services, kung doon ay procurement, kinahanglang i-post na sa PhilJips. Ganun imo man sang giunay. Ang rason, may nga, wa man ko gustong mo trabaho din doktor. Imposible po na ay. Loko na. Imposible yung kayo, pero ug why ay gusto basta ikaw ra gyud nakagusto kay imong asawa mo, imong ibutang diha prinsipyo. Tangulas kanahan. Wa magkalimaon imong trabaho, no? Murag ikaw mo nahimong bulayog na hinoon sa imong siyam katuig nga pagkamayor. Unya, imong gilaktod-laktod ang proseso na nag-umom na hinoon kang kaso ron. Matay mirisig ay. Hinangol lang yun. Sa tinuod lang, hinangol. Retire na. I-extend pagkaduha. Balik us katuig, ha? Unya, kaya wa pa matagbo sa extension, basig wa na mo sugot ang Civil Service Commission sa, buhatan talang contract of service na po, nanapiti noon. Kastang, agad din ni, kanang imo nyo na, kriminal naman ang imong atubang nga kaso ron, RTC Bugo. Karon og ato ka dito Bugo na, atubang nga na, kay doon na kay motion for reconsideration, kuha naman, gibasura naman, nanilikado. Nangolag yung kayo, matay. Mo na resulta sa sobra kakuan ba, kabuaya. Kanina bitong mga opisyal sa gobyerno, pati grabiha lang yun. Murag wa na ilang katrabahuan, tinuod lang. Murag wa na ilang kapaing nagtrabaho ba nga ba? Sige, butang tali ay. Kumite hari. Iyang emplea, nabi tayo taga-Borbo ni Kihan yan, piti noon. Kani daghan, dili ra po tingali kanire siya. Daghan po ni. Unya kaning mga inginari mga buayahon og utok, di libre mo kontento maore madawat kari kinahanglan makadawat sad re. Nyor, undangan na. Undang naman yung kayo, nagikiha naman ka. Mo ni gilad kaayo, daghan kayo. Anyway, nasusunod ay na. Ako sa balikan. Kadtong na biktima bitaw sa kuwan. Maminawan din yung maayo ha kay kaning home credit ba? Ako rin kuwan atong aking simana, home credit. Paskan daghanag yung nabiktima aning kalakiha sa tinuod lang. Kana bitong i-maker ka panitan mangutang ko o ni ako maker ako Ramel Madera.
Nalimang kag hasta ang kumaker hulgaon na ikiha ka nako. Karon gipamulta na sila sa Securities and Exchange Commission og 50 mil. Wa pay labot sa ilang kasong atubangon. Kamo og naa gani pananghid pod in town mo. Askan disturbo akong amigo na nanghid ko. Bay, pwede ikaw i-kumaker ako sa home credit. Wa mo ko kailangan na tinuod lang kung sa nang credit diha. Di akong sige butang na. Hasta pa akong number. Hastang buanga kay sige na magpaningil hinon atong kong amigo. Unya nilarga dito Saudi. Matay ako may sige hagtext kay ikiha ko niya pagkakita istuslob di ka inini tubig buanga ka. Lain-lain mang numero, i-block nimo lang usa na napoy laing 5. Bitin naghana sila kanabang numerong gamiton. Kay call center na nilang gigamit melo. Call center lagi. Lima ka hulgaon ka gawas nga tawagan ka. Bisag alas 8 gabi kay sige tuo sila nagmata pa ka. Alas 9 manawag hulgaon ka pag Nalimang kang inanaon kapag ka disturbo kayo ba? Wala kayo importanteng meeting. O niya, kaliton kang tawag nga, ikaw to si ikaw kuhan si, ikaw to si kuhan din, ay, kumaker ka, maikiha ka na mong apel. Bantay mo aning home credit, ha? Kaya karong ipamulta na Civil Service Commission kay kanak konong grabe kay maningil. Matay kong amigo na larga mag-Saudi. Are na ko sig tawag, pasta, i-block ni mong usa ka numero, di ana po ilain, tulo, upat ka to 5, matay, lain-lain. Sus, 5 ka hulgaon sa karon adto di abe naghimo ng ingno kanila tinagalog man. Naghimo ng among kuan og naghimo ng abogado nagdraft na daw og kaso alang nimo as co-maker kay ang maker di na mo makontak. Yate na. Ang hasulas kanahan grabe gyud. Mo na nga kamong mga i-co-maker gani kay actually wag gyud ko kailan unsa nang home credit kani adto. Diyan ako kay bawo nga muul ining yabag di ang perting grabiha maningil. Kadto bang gi-inspeksyon ni presidente ninyo bangag. Libog kog hain ang mga kongresista gyud paingon. Kadtong mga binuhi niya ba ni Cebu. Kadtong nagsigig aleluya niya. Wa man ginipakita bisag usa. Kung binalik na niya, binalik na ning maong isyo, pero nalibog kong ganong way nagpakita bisag usa. Sa mga nangaging presidente, ano no katong kandigong, muragwa mangkahi po to, pero sa mga nangaging presidente, piltin daghana gitong magsigi og tarabang ikog-ikog sa presidente og naay mareha, katong kang Pinoy, Gloria, dagang kay to ambot og mga kongresista hain. Hello ko na. Dapat kita atuan ring deputy speaker nga si Diok Prasco di inday sa adto. Pirti pag yung hiluma in town ni sila tungod kay gawas nga hilom kaayo tungod sa kontrobersiyang flood control ghost project. Mao ba? Murag lang nga amang yun ning maayo kay matod pa di naka buka ng baba kay gaugom og tamas ginawa. Astan di malasa. Kunya gibasok ta mas ginhawa tong presidente dire mga kotom sa balita dire ka ibasok mayo presidente. Unya suway ra gud og Hello ko na. recall ba katong mga nangaging mga hitabo mga nangaging mga presidente daghang katong magaliro. Karon wa man kinagalirong in taon ngano mag nainani man in taon ay. Gabi gyud. Usab na wa nagigana kay nagnegative ng puning translating ni Marcos gud.